matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Huwebes, pizza 30 ni buwan sa Oktubre, ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya, Nunay B. Ang matod sa hanay sa balita sa Alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita ay sendro padayon ang pag-implementar sa single-use plastic ban. Philippine Statistics Office gitugyanan ang CBMS sa LGU Iligan alang sa mas epektibong pagplano. Pagpalig-on sa turismo sa Iligan gihisgutan atol sa MISA Forum. Sa kauluhan, Supreme Court Justice Leonin sa mga abogado o hukmanan nga pakigbatukan ng kahiwian sa justice system. Villanueva o Estrada subling ipanghimakak ang pagkalambigit sa korupsyon sa flood control projects. Ex-Speaker Romualdez wala mahilakip sa ICI rekomendasyon nga kasuhan sa Ombudsman. Balita sa gawa sa Nasod National Museum sa South Korea, gibisita sa 5 milyon ka mga turista. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Dead Sea Scrolls na tahong nagpamatuod sa Biblia. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, giklaro sa Iligan City Environment and Natural Resources nga padayon ang ilaang pag-implementar sa single-use plastic ban sa Iligan. Kini atol sa kapihan sa Iligan Chamber. Sumala pa ni Maria Estrella Bramida, Community Development Officer sa Isindro, nga dili lang limitado ang ilaang pag-pang-issue og citation tickets ngadto sa mga gagmay negosante, apan padayon ang ilahang pag-inspeksyon sa mga establishmento og kan-anan sa Iligan. Aghat sa publiko nga mahimong responsable og likayan ang paggamit sa single-use plastic kasama sa plastic og styro cups, cellophane, plastic gloves, straw o uban pang makadaot sa kinaiyahan. Makatabang usab ang pagdala og kaugalingon nga sudlanan sama sa reusable containers, eco bag, bayong, sako bag, bolsita o uban pa. Adunay multa nga 1,000 ngadto sa 5,000 pesos ang mulapas sa naasoyng balaod. Gitugyanan sa Philippine Statistics Authority sa nakalabayng adlaw ang unang Community-Based Monitoring System, CBMS, sa lokal nga kagamanan sa Iligan. Ang CBMS usa ka data system nga nagkolekta og mga datos gikan sa Hunyo 15, 2024 hangtod sa Setyembre 16 ning tuiga 2025 sa 44 ka barangay ning syudad. Mahimong mahinungdanong instrumento sa LGU Iligan. Kini naghatag og insaktong impormasyon kabahin sa kahimtang sa panginabuhi sa mga nagpuyo nga makatabang sa paghimo og mas epektibong mga programa og mga disenyong nakabase sa ebidensya og sa pagsiguro sa sakto nga paggahin sa mga resources ngadto sa labing nakinahanglan. Naglaom si Director Janet Avis, Regional Director sa Philippine Statistics Authority, nga dili kini ang katapusang
magpamuhunan sa iligan sa CBMS o nang hinaot nga adunay CBMS pag-usab sa 2027 aron ma-assist ang kalambuan o kaepektibo sa mga programa. Sumala pa ni Mayor Frederick Siao nga mapasalamaton siya sa Philippine Statistics Authority sa ilang pakigtambayayong sa paghatag og mga datos alang sa katawhan. Gihisgutan sa unang meeting sa Incentive Conference and Exhibitors kon Mais Forum ang mga estratehiya sa pagpaligon, pagpakusog o pagpalambo sa turismo sa Iligan sa tinguha nga makadani og daghang mga event dinhi sa Iligan. Ang forum gitambungan sa mga venue operators, events organizers, sa tourism stakeholders o mga kadagkuan sa lokal nga kagamhanan sa Iligan. Tinguha nini alang sa paghimo og usa ka lagsik nga may sa ecosystem sa Iligan nga mosuporta sa pagpalambo sa ekonomiya, lokal nga creativity alang sa malungtaron nga kalambuan. Gipresentar usab ni Darwin Manubag, City Administrator and Strategic Tourism Direction sa Iligan, nga naglangkob sa paningkamot o inisyatibo sa syudad aron mas maila pa ang Iligan. Diin gitumbok niya nga ang kaimportante sa kolaborasyon. Sumala pa ni Paul Lagura, City Lead Iligan Mais and Business Tourism og Head Center for Digital Innovation and Sustainability. Ang Iligan aduna nay kompleto nga ecosystem. Kinahanglan buhaton mao ang pagpaligon og pagdumala sa mga resources nga anaa sa kasamtangang panahon. O karon sa balita sa kauluhan, nanawagan si Supreme Court Senior Associate Justice Marvic Leonin sa mga hukmanan o mga abogado nga batukan ang kahiwian sa judicial system. Giyatagan og katinawan sa maestrado ang kamahinungdanon sa katungdanan sa mga anaa sa hudikatura nga gamiton ang gahom alang sa interes sa katawhan og dili alang sa kaugalingong nga pagpahimulos. Sumala pa niya kinahanglang iduso kanunay ang insakto og sawayon ang mga makitang kahiwian. Giila usab ni Leonin ang gilusad sa Korte Suprema nga email platform nga ang integrity@judiciary.gov.ph isip paminungdanong sistema aron na matigom ang mga sumbong mahitungod sa kahiwian sa mga hukmanan o mga kawani sa hudikatura. Ang tanang sumbong sumala pa niya nga ripasuhon o pagatunan sa Supreme Court Ethics Committee alang sa investigasyon o posibleng makasuhan. Pagpatinaw pa ni Justice Leonin ang naasoy nga mekanismo ang kabahin sa gipatuman nga Strategic Plan for Judicial Innovation 2022-2027. Tumong niining nga mapalapdan pa ang akses sa publiko sa hustisya sa pamaagi sa Unified Legal Aid Service kung asa makakuha og libreng tabang legal ang mga kwalipikadong benepisaryo samtang hatagan usab og ang mga Pilipino og kahigayunang makahatag og feedback mahitungod sa ilang kasinatian. Sobleng nga gipanghimakak nila ni Senador Joel Villanueva og Jingo Estrada ang pagkalambigit nila sa sumalapay korupsyon sa flood control projects. Sunod kini sa rekomendasyon sa Independent Commission for Infrastructure ICI sa Office of the Ombudsman nga pasakaan og kasong plunder, bribery ug uban pang reklamo sa korupsyon ang duha ka senador tungod sa sumalapay pagdawat og benepisyo gikan sa mga maanumalyang proyekto. Gipangatarungan ni Villanueva nga makita sa mga record sa Senado nga sugod pa lamang ang supak na siya sa flood control project. Sumala pa niya siya mismo ang nagbulgar og nangutana mahitungod sa mga naasong proyekto nga hangtod karon wala paghapon na patuman. Dugang pa sa senador nga isa lamang ang testimonya ni kanhi DPWH District Engineer Henry Alcantara nga wala siya kasayuran sa mga flood control projects. Bisan pa manini, gisulti ni Villanueva nga hulaton niya ang mamahimong aksyon sa ombudsman og magsumiti og formal nga tubag sa hustong panahon aron pamatud-an ang iya ang pagkawalay sala bahin nini.
Samtang gipangatarungan usab ni Estrada nga wala siya ay gidawat nga bisan unsa mang pondo alang sa mga flood control projects. Gipaniguro niyang andam usab siyang padalipdan ang kaugalingon og moagi sa unsa mang proseso sa balaod aron pamatud-an nga nagsulti siya sa tinuod og nagpabiling matinud-anon sa iyaang katungdanan isip nangalagad sa katawhan. Giatagan usab og katinawan ni Estrada nga limpyuhan niya ang iyang pangalan og tibuok niya nga pagtuo nga hustong panahon mo patigbabaw ang kamatuoran. Girekomendar sa naglangkob sa Independent Commission for Infrastructure ICI nga kasuhan sa ombudsman ang pipila ka mga dagkong personalidad nga giingong nalambigit sa flood control project sa korupsyon skandal. Kini subay sa gipagawas ni ICI Chairman Andres Rias nga mao'y nangulo sa investigasyon kabahin sa isyu. Apil sa pakasuhan mao sila si kanhi DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, Senador Joel Villanueva, Senador Jinggoy Estrada, kanhi ako Bicol Party List Representative Saldico, COA Commissioner Mario Lipana ug si kanhi Congressman Mitch Kahayon Oy. Apan daghan ang saka ang kilay tungod kay pabiling wala ang ngalan sa ig-agaw ni Presidente Bongbong Marcos nga si kanhi House Speaker Martin Romualdez kinsa gitudlo ni retired Philippine Marine sa Staff Sergeant Orly Gutisa nga direktang nagsugo kanila nga tighatod sa mga basura nga gisulod sa mga malita. Ang gitumbok ni Gutisa nga basura mao ang minilyong kwarta nga daw gibahin-bahin ni Ko og ni Romualdez apan kining maong nga pasangil ang kusganong gihimakak sa duruha. Hisay rang nagpaila si Gutisa nga kanhi konektado kang Ko. Wala na sa teritoryo sa Pilipinas ang napulo ka air assets nga konektado kang kanhi ako Bicol Party List Representative Saldico. Giangkon sa Civil Aviation Authority of the Philippines sa pinaagi ni Director General Raul Del Rosario nga unang milaya sa pagbiya sa Pilipinas ang usa ka helicopter niadtong pitsa 20 sa Agosto. Gilayong nasundan sa Gulfstream 350 ug usa pa ka helicopter niadtong September 11. Padulong sumala pa sa Singapore ang Gulfstream jet og sa Kuta Kinabalu sa Malaysia ang duha ka helicopters. Hisay rang gikwestiyon sa katawhan ang pagbato ni Ko sa maong air assets ilabi na nga usa siya ka giakusahan nga utok sa budget insertion sa milabayng katuigan diin gipanggamit sa ghost flood control projects pinaagi sa pipila ka kurakot nga DPWH officials ug pinili nga public contractors. O karon sa balita sa gawas sa nasod niabot na sa 5 milyon ka mga turista ang nibisita sa National Museum sa nasod sa South Korea. Kini ang pinakataas nga taho human sa 80 ka tuig ang milabay. 90% sa mga turista ang naa sa nasong lugar mga taga South Korea samtang 10% ang nibisita sa langyaw gikan sa laing nasod. Ang naasoy pagsaka sa turista hinungdan sa pagka-interes sa mga turista sa kultura sa nasod nga giimpluwensyahan human malampusong pagpagawa sa salida nga K-pop Demon Hunters sa Netflix. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikatahong ipa-display ang Dead Sea Scrolls sa publiko sugod karong 22 sa Nobyembre ning tuiga hangtod sa Pizza City sa bulan sa Setyembre sunod tuig 2026. Ang nasoing Dead Sea Scrolls ang naabli sa kamaturan sa Jewish Society kaniadtong niaging 2000 ka tuig na ang nakalabay sa panahon ni Hesus Kristo. Tungod ini gikumpirmar sa mga eksperto nga ang Dead Sea Scrolls adunay nga kapareho sa mga English translation. Kini nagpamatud sa Biblia isip usa ka masaligang kasulatan nga namugna sulod sa libuan ka mga katuigan. Mainumduman nga nadiskubrehan ang Dead Sea Scrolls kaniadtong 1947 sa Qumran sa mga Budyon nga nagtigway og kanding haduol sa kuweba. Diin sa naasoy nga kopya na diskubrihan usab nga apil ang Book of Esther nga usa sa mga kopya nga naapil sa Tanakh.
O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone mo ang padayon makaapektar sa Luzon, Visayas ug ingon man dinhi sa Mindanao. Northeast monsoon ang makaapektar sa dagan sa panahon sa Northern Luzon. Ang Visayas, Mindanao, Bicol Region, Mimaropa, Batanes, Cagayan, Apayao, Ilocos Norte, Metro Manila, Calabarzon, Aurora, Isabela, ubang bahin sa Luzon, ubang bahin sa nasod nga Pilipino na makatagamtang paghihapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw, inubanan sa patak-patak nga mga pagulan. Kini epekto sa Intertropical Convergence Zone, hanging amihan, shearline ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagadiha sa 5:51 ug mosahop unya sa 5:59 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan. Sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat ug maingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.